Adi kita gila mahimo buyong kinahanglan maningil ka ni Saryo. Kay kung di ka maningil niya mag-abot sa tarik barang kay buyong ipapriso giti ka. Away preso sa utang bay. Baysar. Imuha na sa ni Baysar. Ako na pod. Muhay kita na biyan duha biyan. Ako orang gi-check bay ba kay murag ganiha ra man na punta na kong basuha ko man gi-check na ko. Ako na basad Galabim ko itong istorya bay. Pastilan man nimo. Baysar. Buyong na Baysar. Boy buyong yun. Kana ko na siya kwarta gud. Ayan. An gini ro bay. Gambay ro bay. Yung! Yung! Bayong! Oh, bay. Paling kuno bay. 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 Lingkos sa. Ay nakaya gid mo dire kikitagay naman mo. Oh. Imuhasan niyo. Ay sabay. Imo nga panak. Di. Ya. Iya ni. Imuha ni bay. Bayong anak. Asa man guwing na to di ay. Magbayad kong madam. Ha? Bayad kong madam. Ay isa bay. Gipaningili ka de. Wala. Uy! Di na pwede bay uy. Di ka pwede mo bayad sa imong utang kung wala pa ka paninga. Dapat magpaabot ka paninglon ka. Magpaabot pa ka ano. Ano din na sa? Uy nga na bay uy. Kay kanang giutangan nimo. Usa pa gina sila maningil bay kung kinahanglan na nila. So kana kay wa pa man na naningil, di pa na kinahanglan. Usa pa ka mon bayad jud anak kung paninglo na jud ka. Pwede na di ko di mbayad madam day anay day. Pwede ba? Wa man nga paningla ka. Wala. Ay, wala pa man day. Paabot lang kung paninglon kang madam. Paabot rin ko ana day. Magpaabot ra ka ana nya kung paninglon ka ana ni madam. Kay babe ka nang madam kartang ana. Pero kung paninglon ka, di pa na nimo dapat bayaran pud largo. Ay kanang sadsaaran ra bay. Imo pa nang unya-unyaon. Ana din na day. Unsa? Dapat ipaningil ni madam. Imo sang saaran. Sadsaran pa na pila ka tuig, sunod ka buwan ba, sunod ana. Dapat ing ana. Pwede rin sadsaaran day. Pwede oy. Agi day. Unya. Ana. Magsadsaad ka. Nya masuko ni mas madam. Ini kasuko ni madam. Imo ra ginaingnon nga ay kabalaka madam kay mubayad ako. Ana ba? Pabuton pa nimo masuko man. Pabutan na nga masuko. Kay di ka pwede mo bayad largo niya nga wa to nimo, wa no siya naningil nimo. Mo bitaw sa? Pati man naging ana na Ya bay, di ba kanang masuko na si madam? Di ba ihusayon man na? Mo abot pag na siya sabay nga kanang masuko sa madam nyaon man nimo sa aran nimo. Masuko man na. Mag-abot mo sa barangay, ipatawag ka na sa barangay. Pareha ko ni anak. Kung supina na sa buka? Pareha ko. Maraging ani ko ni anak. Gano'n siya, bay. Pasabton ka na ko, bay, ha? Ako, mangutang ko ni Abay Albert. Nagpangutang na ko niya, maningil siya na ako. Ako pa nasa aran. Dili ako mabayad largo. Nga naman, proseso man na siya, bay. Proseso sa ng utang. Para tatanan, murag pagpanganak mo, bay. Proseso sa ding tamang ka, ning ka ng usa ka ning dagan. Para nang utang. Dapat nagpaningil niya nako. Akong sadsaran mag-unya ra nako, unya-unyaon. Masuko ko. Masuko siya, unya mag-atubang mi sa barangay. Nya nag-abotubang niyo. Example bay kamo mag-atubang sa barangay. Ingnon na nimo si Kap dayon nga Kap. Ay kabalaka Kap kay ako ara nang bayaran si madam. Mana man na. Bayaran ra nimo og magkakwarta ka. Magkakwarta ka. Ana din na sa? Ina na ay unsa man siya mo nang ikaw ay nagibayad na imong kana imong kwarta, pahuwata nga si madam maningil nimo. Sa man ni siya? Unya jud ko ni bayad ding madam day, maningil gyud siya. Maningil na nimo. Mga na proseso siya bay kay kung imo tong bayaran siya bay nyawa naningil maguba man ang proseso bay, maguba ang proseso sa utang sa Pilipinas bay. Ay mao de bay. Dapat pabuton jud nga maningil. Pabuton jud maningil. Wa man jud ka paningli. Wala. Kana wala ay. Naunsa bayad ako kay. Ayo paging ana ba di jud na mao bay, di jud na mao. Wala jud ka nagsubay proseso bay. Ayo. Kanang pila man imong kwarta, pila mo kwarta? 10,000? Ang buhaton na to ana imong kwarta bay. Amin na be. Aman. Ako ni huwaman. Human nimo? Ako ni huwaman. Nang bayad ka? Mabayad ko. Pabuta ka na sa akong bayad. Magkapabot o magkaka? Makapabot ko. Naraman din na di ay. Ako ni huwaman ha.
Oh, nya ka Ya, na. bayad juga ha. Mubayad lagi ko. Basta paabot talaga no sa ako mubayad. Di na sa proseso, proseso ay kalimot sa proseso. Oh, Maabuton. ato ni itagay. Ato itagay. Anindot sa? Kung nindot ay magtagay-tagay ra ta diri. Wa ka ba ay jug labayad bayad ning ana bay. Di mo ka oy. Di ka mubayad og ka paninglon. Ya, meningil ko bayad juga. O mubayad ko paabot ka no sa ako mubayad. Abot sa so uy sana. Mo ni tagay. Okay, kay punan ta ni ron. Ako'y bahala. Basta ako na ako'y huwam nimo. Nga Oo. ako'y mo gasto karon. Na si madam maningil ron. Oh, wala na ni maningil. Kay bawa ka karon kusog kay tulpo-tulpo. Oh, May kinay ka hisgot Ano ka hisgot ka na bay? May ganin nag-hisgot. Ina na bay. Nag-abot ni mos barangay nya. Ya, di pa mahusay. Mahusay. Oh. Mabot mos tulpo. Masikat ka? Kita sa TV anak. Artista ka atungod sa utang. Ay, bay musikat pili ka bay. Ay, bata. Musikat ka bay tungod na sa utang. Ano di mo sa? Makita ka sa TV aka. Ay, di mo. Sumoy ko nagagwapo bay. Oh, asamot. Samot ni second. Oo. Ako ana, ana. Basahan ako yung utang nimo. Lagi, nya pinipirin lang ko bayad ha. Musaan pa man sa siya. Saan Oh, lagi sa ano? paabot lang. Basta kay ako'y mo gasto ron. Ako na kan. Indot ni tagaya da. Indot kay Unsa men taon ka? Indot yun. Nya ako nimnon. Oh, ilim na imuha na kay tagay tag maayo ron. Bala, ako'y datong ron. Tapisa guning kulapo bay. Oo, tamis gina siya. Kani bay mo. Wani mahupas bay. Wala uy. Upas ko taon nga mo pay pagpalit na mo ani. Ani kuan ko presyo. Oo, wala ako'y bala ka ron. Tarabay ha. Kini akong huwam nimo ay kabalaka ako ani bayaran paabot lang yun. Nya kana ako'y mo gasto ron. Wala problema. Ako na indot na da. Basta mo tigingon ni mo ha nga sunod na ta proseso. Oh, sunod tas proseso. So paningil sa unya ra jud tambayad eh. Paningon ta. Oh, paningluwa mo kagapaning lang madam. Ayaw jud kalimti ng imo sa aran no. Oo. Mo lagi sa aran na nimo ba? Di mo ni siya kamo. Uy. Sam siya. Pagkajugo nimo. Si Buyong man na. Ang kahayahay raman. Murag hubog na gyud na ay nagtagay-tagay lang. Nakahinumdum ba baka na siyang obligasyon ako? Ah, huyog pa anang duha ka bugoy aning barangay. Sus. Karon ka lang. Lama kay sa libre bay. Libre. May jud diri ko ng agi bay kay ikaw jud tagay. Mga ganun bay. Swerte kay ko sad nga dire ka ning agi. Kay kanang nakahuam ko ni nagautag ko Buyong. 10,000. May kinaday ka diri? Nada mo. Sa na mo. Mayo kay gatagay-tagay ra kada kay namdam bagas kung imong obligasyon diri nako. Kinumdum ko damay. Di man ta kinumdum nga. Namday, utang nimo 10,000. Ako nang Mao gani na kay utang akong 10,000 maningil ko nimo kapila na to ka tuig imong utang hangtod karon wa pa gid mo bayre. wa ka sa gamaningil. Ang mubayad ko wa ka naningil. Unya karon kay maningil naman ko. Kinahanglan imo jud kong bayran. Bay. Ni ako tong kanang 10,000 be. Huwam nimo ba? Kay ningil. Paabot lang bayog na ako'y kwarta. Sa ko mabayad nimo. Abot lang lagi. Paabot. Paabot naman ko. Dam nga bayad siya. Abot naman ko. Unsaon man ko? Nga dugay ni kay imong utang hangtod karon wa pa jud ka kabayad ana. O paabot lang yapon ka. Dili na pwede oy, di jud na mahimo. Kinahanglan bayran jud ko nimo karon. Kay di ko mulakaw dire. Nga di man siya Ino man kay ka dire? na di pa man siya mo bayad sa yang utang. Ang mag okay naman ako. Nga ba siyang bayad? Paningla gid siya, paningla karon dayon aron makabayad ka nako. Bay. Yung utang bay. Bay. Paabot sa lagbesa kong giingon bay. Paabot lang na ako'y kwarta bay kay bayaran tika. Okay na nako. Paabot ra jud ko nga. Salamat. Imo kong bayaran bay. Salamat. Usa? Paabot naman jud ko. Pagingon na man ka mag-abot anig barangay. Ay sa barangay dam. Wa may mapriso sa utang dam. Basta ako dam mo bayad ko dam. Na ako utang nimo dam. Adi gid gila mahimo buyong kinahanglan maningil ka ni Saryo. Kay kung di ka maningil niya mag-abot sa tanig barangay buyong ipapriso gid ka. Away priso sa utang bay. Wala may mapriso sa utang. Ako mabayad man ko. Mabayad man ko dam. Bayad man ko dam. Kay why preso to madam. Why na preso sa utang? Oh. Kay iba preso bay. Maningla si Saryo ba aron makabayad ka nako. Kaya pa lagi siyang bayad lagi.
Yeah. Nagiging ka mo bayad ako. Tay. Di pa, kayo pa man niya, mayroong gihuman ang 10,000. Utang. Niya, oh. Paabot naman ko. Ganun nga, dili ka mo bayad ako. Ato na lang ng pason sa kuwan. Bay. Dili ka mo bayad. Dam, ayan, dam. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.